Ayong buntag kaninyong tanan mga kasiloy sa Visayas ug Mindanao mga kasiloy September 22 tuig 2024 mga kasiloy. Mao kini ang nag-unang balita mga kasiloy nga Binisaya. Pirting gubuta dito sa kauluhan mga kasiloy nga sa bag-ong gihimo nga VIP jail kasiloy. Ang saktong detalye ihatod ni Mang Siloy Idol sa 1703 Mang Siloy TV. Mang Siloy, birahin na! Yes mga kasiloy, ani ako karon diri sa kauluhan sa himutangan sa bag-ong VIP jail diri sa kauluhan mga kasiloy, ug mao kini ang nahitabo sa maong silda mga kasiloy nga nagrayat ang lima ka akusado nga gisulod si maong VIP jails mga kasiloy tungod kay gibawalan sila sa tanang mga gadget nga mosulod sa maong edifisyo mga kasiloy. Ug mao kini ang hitabo nga guba ang mga maong kwarto sa silda mga kasiloy. Ug mao kadto ang kinatibuk ang nahitabo diri sa VIP jail mga kasiloy sa kauluhan, ug ako si Mang Siloy ang naghatod sa gabas nga balita sa 1703 Mang Siloy TV. Daghang salamat.